Mga kapuso, sa mga gahi ug lawas, igo na lang taon taani sa pag-cheer ug pagpalakpak sa mga performance sa mga dance group. Apan, paunsa ba nagsugod nga mabuo ang dance group ug paunsa ba nila ma-achieve ang ilang maka-wow sa kagahot nga performance? Atong makauban karong buntaga ang usa ka dance group leader ug choreographer nga daghan na sila og nadaugan nga kompetisyon. Si Ray Venenoso. Sir Ray, mayong buntag og dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, sir? Okay lang, Sai. May buntag po diha. Sir, paunsa ba nagsugod nga nabuo ang inyuhang grupo? Ang amo ang grupo nga Street Movers no nagsugod year 2004 pa. High school students pa mi kaniadto. So natipok mi by acquaintance sa mga mas magulang pa namo nga dancers. At first tumong lang namo kay makasayaw lang gyud sa flag ceremony programs among eskwelahan. Antod nga nagsulay mi og mga dance competitions ug didto na dayon nagpadayon. Pwede ba nimo ma-story or ma-share kanamo kung unsa ang mga naagian sa inyuhang grupo hantod karong tuiga? Ang amo ang grupo kay sukad atong 2004 kasugod mi og 8 lang ka miyembro. Apil-apil lang dayon mi after atong sa mga eskwelahan nga activities, apil-apil lang din mi og mga local. Yun, na-come up na mo niya mong pangalan ng Street Movers at that time kay galuk up mi sa Street Boys ug Maneuvers nga among nakumbay lang pangalan ni mong Street Movers. Coincidence pod nga amo ang praktisanan kay sa dalan lang pod sa residential area namo. Sa kadugayon nagkadaghan mi pagka 2014 naka-decide mi nga i-expand ang amo ang grupo as mega crew, which is about ang capacity 15 to 40 members. Sir, karon pila na kabuk ang members sa inyuhang dance group ug ginaunsa po ninyo pag-manage ang practice labi na sa availability sa members ug ang location? Sukad kaniadto siguro na anay mga lapas 100 ka members ang ilabay. Pero before sa pandemic na ami mga 40 plus members na active. Dayon regarding sa amo ang mga practice ug trainings is nagadepende ni sa kada tuig o kada generation. So mostly is kuan gyud siya compromise, depende sa batch kay usahay na ay mga dugay mahuman ang klase, so kailangan na may adjust. Napoy uban nga kailangan sayo mo uli, so depende gyud siya kada generation o kada season. Ayun, in terms pod sa amo ang location, no, lain-lain magyud mi og lugar. Most of the time is naami sa plaza sa sentro lang sa syudad, pero permente pod mi nagapangita o private area nga makapractice mi o makafocus. Early this year is we are so blessed nga nakatukod mi og dance studio nga kamera ang maka-training kung gusto namo. Sir, unsa na ba nga mga competition ang giapilan sa inyuhang grupo nga very memorable sa inyuha? Para sa amo kay importante gyud og memorable ang kada competition kay lain experience yang ginahatag. Pero kung naay isa gyud nga pinaka is makaingon ko ang competition namo sa Singapore, no, kay grabe ang among experience o ang appreciation sa audience ato nga igayon. Sir, curious mi ba, ginaunsa ninyo pag-andam sa inyong kaugalingon sa inyong grupo, pag-conceptualize sa sayaw, pag-practice nga labi pa nga dili tiaw ang mga kompetisyon nga inyong ginaapilan, labi na kining mga international competitions? Most of that time nagatipok mi, nagahinmig mga adlaw nga mag-planning lang, mag-brainstorming kung unsa na pod ang amo ang himuon nga piyesa ana nga time. So tigaon lang yun na mo ang mga ideas sa amo ang creativity. So sahay makakita mig inspiration sa amo ang mga malabyan sa adlaw-adlaw or sahay sa mo makita bisag asang inspiration amo na siyang gina-expand and then ginatauran na mo amo ang kaugalingong ideas. Unsa ba ang challenges, sir, sa usa ka dance group nga moapil og competition sa laing lugar? Daghan yun kayong challenges, no? Sa dili pa mi makalarga
challenges na namo daan ang diversity sa edad, sa asami status sa kinabuhi, sa pagskwela, uban ka trabaho na, o especially ang time o ang financial gyud nga para lang madayon og adto sa laing lugar. Sir, along the way, paunsa nakatabang ang inyong hilig sa pagsayaw para mas mapalambo pa ang kaugalingon sa tag sa kamiyembro? Mostly is self-improvement gid siya, no? Na ay mga matun-an nato usahay sa extra curricular activities sa maning sayaw nga usahay di nato matun-an sa laing lugar is confidence, ang skills, ang experience, no? Ang mga experience nga para makapangita og ikapliti namo sa competitions, time management, no, pagbalanse namo sa among ginabuhat. Aside ana is ang opportunities nga ginahat na naabot sa amua, ang pag-expand sa among network, daghan mig na ilang nga mga tawo, and then na opportunities nga makatrabaho tungod aning mga nailhan namo sa amo ang mga journey, and sort of seeing the world in a different angle siya sa amua. Daghang kayong salamat, Sir Ray, sa imong oras o gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi, sir. Daghan po kayong salamat, no, sa pag-invite. Amping po mo diha. Mga kapuso, chillax lang mo kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.